Gano'ng ibiyahan mo kuli mo, Sen? Dapat. Iyatag na ako tanan sa imuha. Tanan ako kwarta o pagigugma. Ibiyahan niya pong kuli mo. Si Jikoy di po nagilak. Ang sama si Jikoy ba eh? Gilahak. Ako kayo nagbuli man si Jikoy ba? Adon to tay. Tara. Jikoy. Usaman! Lainan ni bugnaong ko yoy. Daan naman ko niya kong naunggot. Ano sa'yo problema ni mo koy? Kipilahan kong darling. Ya, muilak di ay. Alangan man, Bi. Sakit pang gayo. Sus, ay ka mabali man ako'y. Naming solusyon na na. Solusyon? Usang po na. Ay sus, paabot na dire. Balikan na ka na mo. Tara tip. Tara. Kuya. Saman to eh. Ya, di magpatambal si mo. Si Jikoy, kinasakitan. Patambal. Ako yung bahala na niya. Tara ya, tawangin to ya. Sabay ko. Terus Jikoy yaw. Saman. Tara. Anak. Ano to ka? Dire yung pabot. Sige. Doy. Kaya problema na to, Doy. Ibiyahan kong darling. Ay kabalakan ako, ina ako'y tambalan na. Arak ko eh. Layuman eh. Aron makamubun ka o makachiks-chiks na ka. Basta gamitan na. Saan paggamit ani? I-spray lain pod. I-spray ba niya? Spray ba? Salamat rin. Tisira ko sa balay. Sige. Nakaw na dito ka. Machimbaboy. Nga siguro na ako ni Bi. Basi baka chiks-chiks ako ani. Hindi na ko biyahan ni darling. Naichika. Posible kaya di ko mapansin eh. Daghanon akong spray be. Abinaw pansinon ako. Kung di kaya po ninipig eh. Sama ni uy. Una mo klaro eh. Balik ko. Naku ito nagatakan eh be. Ya. Saan kaya nga wala may klaro ni mga spray oh. Sayo klaro na ka-epektibo anak. Epektibo nga giligo. Ano mga na ko rin. Huwag mga nigapo epek. Nya gi-spray maghani mo. Oh, gi-spray na ko. Tibok lawas na ko. Sa lawas man daw dong. Di mo guna sa lawas dong. Sa lubot. Ha? Sa lubot? Ay, klaro na sulti eh. Siyempre mo sa lawas, sa lubot man di ay.